Ang sumpay sa atong unang pagbasa, ang gahapon gipatay man tos Nabot, karon pag-ilog na nila sa yuta ni intervene ang Ginoo pinaagi ni Propeta Elias. Kay si Propeta Elias nagtago-tago man to kay gusto sang patyon ni Akab, ni Hari Akab. Notong pagdeklarar ni Propeta Elias, si Akab gituhop sa kahadlok o nag-usab siya, nagpaubos, wa na siya magpagarbo. Yan, naluoy ang Ginoo niya, tagaan siya gamayng chance. Kining kaluoy sa Ginoo mo ni ang iyang gustong ipa-practice nato. Kining kaluoy magamit ni nato aron matuma nato ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, higugmaa ang imong kaaway. Kay kanagong tao nga kaaway, nagipasabot ani dili kay nag-away gid ta. Sao nimo paghigugma sa imong kaaway kung nakig-away ka? Sa ato pa buangon ka kung nakig-away ka. Ang kaaway pasabot ana kung ikaw tarong nga tao, maayo nga tao, kanang taong dautan mao nay kaaway sa katarong. Wa mo mag-away, pero kana siya tungod kay dautan kaaway na sa imong katarong. Kamoron din hiyon sa mo, dautan mo o matarong? Matarong. Ito baglagi kusga. Matarong mo, dautan. Matarong. Maayo. Kay matarong dahil mo. Manyarong na imang libak ninyo. Naroy magsigig daot ninyo. Magpabilin pa ba mong matarong o matakdan dahil mo sa ilang kadautan? Makuan mo no, ang bawas at maglibak. O nyarong na mo ilog sa inyong kuan, ilog sa inyong mga kabtangan. Reha na inyong tanom diha sa inyong tugkaran, putlon sa inyong silingan, kay sabod kay siyang pananaw. Saman, masoko mo, dili. Dili ihatag. Mao na siya, tanaw ha. O niya, kung dili ra tanom mo'y buhaton, kulatahon ang imong anak, bisag way sa, kay gipariglahan las inyong silingan, mukiha, dili. Dili. Nag-ano. O niya, kung dili lang yun kulatahon, patyon yun ang imong anak, o ang imong inahan, o ang imong papa, o ang imong igsoon, patyon sa inyong silingan nga adik. Ang saman, masoko ka, dili. Masuko na jud. Nag-anam, nagkawagtang ang katarong, o na, kung di na to gamitan og kaluoy, mawagtang yun ang atong kamatarong, madatas atong kaaway, kaluoy. Kaya ang taong nakasala, makaluluoy. Mao na gideklarar ni Propeta Elias diri sa kuan. Buhato ni sa Ginoo nimo, apil pang imong pamilya, apil pang imong mga kaliwatan, tungod sa imong dako kayong sala. Muna maluoy gitas taong nakasala. Kay ngano man, dako kay na siya og silot gikas Ginoo. Ang iyang sala mubunga na og kaalaot sa iyang kinabuhi. Di ka maluoy ana. Muna damor nga kulatahon kas imong bana, damor ka nga maluoy niya. Kaluoy sa kong bana, purting kulatan ako. Muna inig panami nimo, lagom na kay imong naon, kakaluoy sa kong bana, gipalagom og maayo akong naon. Imbis nga magsikag kalagot niya, lagom na imong naon ana. At total ka ng imong naon, dili man sa di kay tagiya ana. Sa Ginoo man na. Kung nangapo imong ipon, nangalubo tungod sa kumo sa imong bana, kaluy ang imong bana nga nilubo sa imong ipon. Ayaw kaluoy nga napangag ka, kundi siya, kaluoy. Kung ang imong silingan nangawat sa inyong mutang, kaluoy sa kong silingan na himong kawatan. Di ba? Ana. Saman, mo na inyong buhaton. Ang pare, o kawatas kolekta, labi na rong nihit na kayong kolekta. Masuko. Tistingig. Tistingig na amoy makawat. Ano pa niya patay dako kayong bayronon din kawaton pagid ninyo. Oy, maluoy ko ninyo maingon ko kaluoy sa kawatan. Wa gyud mo ila bisag simbahan. Unya kon pare mo mga awat ay di sa mi mga awat ang kolekta. Muna kaluy ang nakasala. Haron mao ni ang gitawag nato gugma sa atong kaaway. Muna si Kristo
tungod sa iyang dakong kaluoy nato gitugutan niya nga ang mga taong dautan mulansang niya sa krus aron pagpakita nga andam kong magpakamatay para ninyo aron inyong makita unsa kangilad ng inyong sala. Kay imbis unta kamo mo ilansang sa krus, ako na lang magpalansang tungod sa akong dakong kaluoy ninyo. Para bitawan ng mga kaning ginikanan nga mahigugmaon kaysa anak. Kanang mga ginikanan bang mahigugmaon kaysa anak ba? Unsa may ilang bation kung ang ilang anak masakpan nga nagdrugs o niya gipriso, maghila ko maingon ako na lay prisuha, ayon lang na akong anak. Mag-ana in taon. Nga di masad sila prisuhon kay mo masad sila magdrugs. Katog yung anak tungod sa dakong kaluoy. O mao kini ang atong misyon isip simbahan. Karon basa ko diha sa mga comments diha sa Facebook, pagtan-aw nako sa desisyon, daghan kay mitamay sa mga opisyalis sa mga syudad na nabalik sa higpit nga desisyon labi na gid dinhi sa Cebu. Yun, mauna ning atong gipili. Mauna ni sila. Nasakto ta, nasayop ta o unsa to? May na tong pagkapili. Ana, nya kadto dayong mga litrato sa katong nga pilde nga mga politisyan mao dayoy gibutang didto. Haron kunuhay ang gasulti ana murag kadtong ilang kontras politika. Gubuton gid ba? Gubuton. Pasalamat ko kus ubang nag-comment nga ningon ayaw pasanginli ang gobyerno tungod sa kagahi ug ulo sa mga tao. Ayaw pasanginli ang gobyerno sa mga taong wa motuman sa protokol na gipatuman. Unya sa bitag parihason sa dito sa ubang nasod sama sa North Korea nga matod pa sa balita nga og naa gani mag-ubo-ubo, pusilog ditso. Natanawa, zero na sila dito sa kuan, COVID. Basta na mag-ubo-ubo, mag-atsi-atsi, pusilon ditso. Ana. Basta hilantan ka, pusil ditso. Ana. Awa gyud virus, hasta virus, apel ka patay. Hangtod ka ubuhon kay ko. Ana lang gyud kay usa nimo ka ubo, kinabuhi na nimo. Nya anaon nato reklamo sad. Unyag tagaan og gamay liwi, di sad mo disiplinas ka og galingon. Amo na karon dinhi apil tas disiplina. Ya, imbis unta ta nga mobalik na ta og luag-luag atong higpit-higpitan tungod kay muabag ta sa gibuhat nga paningkamot sa atong mga leader sa atong gobyerno o sa simbahan. Kay dili sayon usa lang ka kaso sa COVID, pila ka libo ka tawo ang maapektahan inig lockdown. Una-unaon unta na nato kanunay ba? Pero kay nga magi mga buangon, magsige magingon na magtakod ta oy, postlan man nga watay pagka, magtakod ta. Mga buangon ba? Aton lang sa silang kaluyan. Yang mao na gid atong kamatian kay wa natay pagkaon. Mga matay na tani. Atong higugmaon ang mga taong buangon nga mo'y hinungdan ani. Ang kalibutan gimahal sa Ginoo mga igsoon. Dili sakit, dili kasakit ang gustos Ginoo nga atong matagamtam dinhi sa kalibutan kung dili kalipay, kahiusa, kalambuan apan tungod sa atong sala nahimutang miserable nga mga tao. Apan kung mo practice na tagtinuod nga paghigugmaay, labi na gyud paghigugma sa atong kaaway nga kamao na tang moatiman ani mga tawo mga makasasala, apil sad na sila og kabag-o silang kinabuhi ug mubalik na sa tas pagkalambo. Ang Ginoo ra gyud makapalambo nato. Mubalik tas Ginoo. Mubalik sama ni Akab, magpaubos ta, gisio nato ang atong harianong biste, pagpakita nga di na ko mag-agad aning akong gahom kung dili mo luhod ko, muampo ko sa Ginoo ug mutuman ko sa iyang gusto. Nya inighatag nas Ginoo sa iyang grasya, wag tang sa ding tanan natong mga sakit o mga kasakit o mga problema. Apan gaagad ni sa atong pagpaubos, sa atong pagyukbo o pagwagtang, paghunong aning atong pagkayawanon, labi na gid aning pagkakuwang sa paghigugmaay, gugmang Diosnon. Mga igsoon,
Gihisgutan ni Propeta Sirach sa unang pagbasa unsa ka banggiitan si Propeta Elias. Siya gatong gipahunong niya ang ulan pila to ka tuig hastang adlaw iyang pahunongon pabalikon pa niya tungod kay suod kay siya Ginoo. Yawa siya gipatay dinhis kalibutan, gikuha lang siya og kadtong chariots of fire. Mga anghels Ginoong gasakay og karwahe nga kalayo mo'y nikuha niya. Mao nang gidayeg siya maayo nga usa gyud sa mga greatest prophets sa Ginoo. Kining propeta, mga ministro ni Ginoo, mga tigpamakba ba? Kung sa kangkuan pa na, kung sa ato pa ng presidente, kung sa nang tigpamakba niya, iyang mga kabinet, no, kabinet, dili, drawer ba, kabinet, cabinet members. Pero ibutang nato sa sit-up din sa atong nasod. Hay may mas dako og balyo sa kinabuhi sa presidente ang iyang cabinet members o ang iyang mga anak. Hay may mas dako ranggo. Kana bang duol kay iyang kasing-kasing ang cabinet members o ang mga anak? Mga anak. Kamo mahimo mong presidente sa Pilipinas, hay may masuod ninyo ang inyong anak o ang inyong Secretary of National Defense? Mga anak. Anak yun. Anak labaw yun na. Mo na si Inday labaw gyud siya sa tanan, di ba? Nya karon si Propeta Elias gitawag mag-usa ka banggiitan labaw dako kayo bantugan kayo nga propeta. Si Jesus pag-abot na niya, siya na gyud mismo ang Ginoo, anak na gyud siya sa amahan. Wa nay makalabaw niya kay siya na may niabot. Ang nakanindot kay pag-abot niya, doon na siya gibuhat nga labaw pas gibuhat ni Propeta Elias. Kay matod pa dito sa atong unang pagbasa, nagdihog si Elias og mga hari. Iyang gibuntog ang katong mga tao nga mga buangon. Way nakabarog niya. Grabe kay siya katugong 450 ka mga propeta. Iya gong gibuntog at ubangas daghang mga tao. Niya, portig yung nilngiga niya. Pero karon pag abot ng Hesus, doon na siya gibuhat nga di gyud mabuhat ni Propeta Elias. Hibaw mo gunsa? Wa mo kibaw? Ang nahibaw tagaan ako 1 million. Unsa may gibuhat ni Hesus nga labaw kayo sa gibuhat ni Propeta Elias. Si Elias nagtudlo og mga hari. Si Hesus unsa yang gitudlo? Kani mo inindot kay kamatuoran nga naaros atong ebanghelyo. Gihimo ta ni Hesus nga mga anak sa Dios. Iyang igsuon. Mauna nga iyang gitudlo nato nga pagampo niingon siya amahan namo. Wa siya moingon amahan ni Hesus nga suod namo. Wa siya moingon ana. Amahan ni Hesus nga maoy nagbunyag namo. Wa siya mo ana. Ang iya narong gibuhat niingon na siya kamong tanan anak namo sa Ginoo magampo gani mo ina dayon amahan namo. Ano man mo malipay? Di sa ato pa, labaw pata kasuod kay kang Propeta Elias sa kasing-kasing sa Ginoo karon. Nga naman, iya nagutang mga anak, igsuon gutan ni Hesus. May klaro Nalipay mo wa? Nalipay. Wa gani mo malipay, mga buangon mo nga anak. Kana mga buangong anak, di man na malipay nga muangkon siyang ginikanan. Labi na gyud naa siya kalagot siyang ginikanan, kamo wa mo'y kalagot sa Ginoo. Wala. Wa mo maglagot sa Ginoo nganong kanang klasihas naong mo inyong naangkon. Wala. Wa mo magmahay na inyong naong. Wala. Oy, daghan kay nato ron galagot sa Ginoo kay gamahay siyang naong. Na pagigalagot sa Ginoo tungod kay nganong gipakatawo siyang pobre. Nya magtan-aw din siya siyang silingan nganong gipakatawo sila nga dato. Na pagigamahay sa Ginoo ngano ang iyang anak bugo nga iya man tang gitagaag tanang bitamina tuay noy gakaon lang dito hinuog dukot porti ba noong brighta.
Na ay nagmahay sa Ginoo karon nganong ang iyang height kutob ra dire nga purti mo tanyang layat-layat panahon anang gisong. Ni ay nooy mga sigig pangarga, sigig bugat kay gilukdo, tagas man og height noon. Kari noong inatiman kaayo, putot man lang gyapon. Daghan tag pagmahay sa Ginoo ba? Nya to the point nga di na ta moangko niya nga atong amahan. Nakaron kay suod man ta kayo sa Ginoo. Ang kaning pag-ampo nga gitudlo ni Hesus nagtug-an sad og mga pamaagi unsaon nga makumpleto og manindot ang atong kinabuhi isip mga anak sa Dios. So nang ganang moingon ta, moabot ka namo ang imong gingharian. Kanindot anak tas Ginoo, nya magpuyo na tas iyang gingharian. May karon kamo, nagpuyo na mo sa gingharian sa Ginoo o gingharias demonyo. Ang inyo rong mga balay, unsa man gingharias Ginoo? Wa gyud puy tingog. Sige lang, hangyo ala yung Ginoo mo abot ka namo ang imong gingharian. Pero dili ra ni paghangyo, gisundan dayon ni og usa ka commitment. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang gingharian sa Ginoo dili mo abot nato basta di sad ta mo kumit nga matuman ang iyang pagbuot. Magbuot-buot ganita patay kita. No? Kani kang project nato dinhi simbahan karon unsa man ni pagbuot ni Ginoo gabuot-buot ta. Pagbuot sa Ginoo. Pangutan na Padre Siano. Ikaw Padre buot-buot ka dinhi patay gyud ka. Oy giampuan taon ni nato. Niya ako sa gining kanus among takhibaw nga pagbuot ni Ginoo. Basta gidesisyonan sa katilingban sa Ginoo o nakasentro sa pag-alagad o pagsimba sa Ginoo. Dili pagsimba sa leader. Maingon mo nga ako ning project bala mo diha. Basta sa Ginoo ni, o di mo mutabang, impierno mo. Pagbuot sa Ginoo, mo'y matuman. Dinhi siyuta, hangta sa dito sa langit, ato nang tumanon. Unya dayon, pag humanaan ni, kaya na naman ang gingharian, tanawa ang pattern ha, na naman gingharian, wala ka nang hahanapin pa. Mo nang maingon din ta, taga, sa to? Ihatag ka namo, ang kalan-o namo, sa matag adlaw, ihatag karong adlaw. Ang gusto ni Hesus ayaw na paghuna-huna sa ugma karong adlaw dili ka pasagdan sa Ginoo. Ang imong gikinahanglan karong adlaw ihatag niya ay paghuna-huna sa ugma. Kamo mga ginikanan ay mo paghuna-huna sa ugmaon sa inyong anak. Huna-huna hinuon karong adlaw kun inyo ba siyang ginisip nga anak wa ba nimo siya kusiya, wa ba nimo siya hapaka, pinangga ba nimo siya karong adlaw. Bahala nag-ugma mamatay na siya. Kanang inyong mga asawa, mga bana, panggaan na karong adlaw, ayaw na paghunahuna ugma, buhi pa ba na siya? Hasta sad mong mga asawa. Kanay buhata di ba? Nindot kanyong kinabuhi, wag stress. Di ba? Pero maghunahuna gani kasi imong banang palaino mo nya mayon kam sus 30 ka tuig pa kong agwanta ning buang-buang dako magsigilig hubog sig hubog wa na ma-stress dayon ka ni sunod dayon to ang kay mga buangon man gid ta gisundan dayon sa Ginoo ni Hesus og usa ka lain na sad nga commitment. Pasaylo ami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Nabitay nangutana nako karon Pader, kanus apa man ko makapangumpisal Paderoy, wap amang pare nga available, pwede mo tawag lang ko nimo nya mangumpisal ko. Nako dili na pwede ang online nga pangumpisal. Isa unya unsaon ako pagkahibaw Pader, nagipasaylo ko sa Ginoo, maglisod man ko aning direct to God Paderoy. Nako sayon raman kay na basahan ng reviewhan ng imong amahan namo. Imong amahan namo ba? Kanus amang kita kasiguro nga gipasaylo tas Ginoo. Tubag. Kung imong pasayloon ang nakasa diya nimo. Di ba? Ang ending sa atong amahan namo karon atong gospel.
Kung inyong pasayloon ang nakasala ninyo, pasayloon sad mo sa amahan. Kung dili ninyo pasayloon ang nakasala diha ninyo, dili sad mo pasayloon sa amahan. Bisag mangumpisal pa kag pari, pero gadumot gyapon ka sa imong isig katao, bisag usa lang katao imong dumtan, ang imong tanang sala di mapasaylo. Man ay gina. Nya kung gusto gani kang mapasaylo ang tanan nimong sala, pasaylua sad nang tanang nakasanga nimo. Pasaylua ang imong bana nga nangabit. Pasaylua ang iyang kabit nganong gikabit ang imong bana. Nya humandayon unsa man? Ayaw mi itugyan sa malisod na pagsulay. Luwasa hinuon mi sa tanang dautan. Tanawa ha, ni pasaylo na ka, ni pasaylo na ka. Nangayo pa jud ka og suporta sa amahan nga dili unta ta madaha sa tentasyon og sa mga maninintal nga dautan. Nakaron unsa may pasabot ana? Tagaan ta mong example. Gipasaylo na nimo imong bana nga nangabit. Gipasaylo sa nimo ang iyang kabit. Nakaron holding hands man ang duha ninganha mas inyo. Di may ka, Lord, ayaw intawon ko itugot sa dautan. Ay, Cupidot. Kani, dautan na dyan kaya kung nahuna, Lord, kay lami, kay intlang patyon. Ayaw gid intawon itugot, Lord, nga mabuhat ko ning dautan. Tudluy taon kung unsay buhaton. Nya mulamdag din na nimong Espiritu Santo. Maingon din na, sige, pagluto dihag pagkaon, nya pakanaan ang duha. Nya magsaw mong tulo. Nya guman ninyong kaon, ka, ay, praise the Lord, wajud ko, madas ka dautan. Nya mga mo, og moana gani mo buutan kang anak sa Ginoo, pero di kay ka moana buangon ka. Sige, manindog data mga buutang anak. Murag bugat-bugat rong atong pagtulunan nga gihatag sa Ginoo, no? Ni supak gini sa atong naandan tawhanon nga kinaiya. Naminaw man mo sa ano? Banghilyo. Siunan gana ang kadtong naandan sa tao nga moingon mata bayrag mata ngipon bayrag ngipon mao maginay atong normal nga hustisya kun unsay imong gikuha mao pud na imong gibayad mao na nga naatay mga judicial kuan processes aron pag-determine pila gyoy imong ibayad sa damages nga imong gibuhat. Pero karon ang gitudlo sa Ginoo lahi. Papun-an niya ang damage. Pananglitan sagpaon imong tuong aping, ipasagpasan niyang pikas imbes nga pabayran ring damage sa tuo, ipapun-an na os pikas doon. Niya sa man. O yun mo ani. Hindi man mo mutingog diya. Unya og pananglitan gani og sa tong usa kun ikiha ka kay ilogo ng imong kamisin ang kanang kamisin kana man ang tuwa sa sulod no nya na kay klo kami sa dentro ipakapin og hatag ang kami sa dentro di maghubo na kay guli nimo sa inyo nya naaman na yung mga sundao nga abusado kayo makakita og kada mga pobreng tao imbes nga sila mo'y magdas ilang mga karga ngadto pa doon sa ilang kampo na may usahay ilang pugso ng usa ka taong pobre nga mo'y pakargahon ba sa ilang mga gamit niya inhustisya ba na pangdaog-daog ba na giingnan na sang Kristo o basig na nagreklamo niya ba bugoy na mga sundauha dia Lord oy pugson man tagpakarga mga kuan manggayo mga abusado manggayo pagkadungog ni Kristo aning maong sumbong ingon siya naaga nimo pugos nimo pakarga og usa ka kilometro himo ang 2 ka kilometro iyang punan ang damage sakto na dili ito bagala no sakto dili di gina sakto bisa gago di ko unya kun mao na isukdanan sa Ginoo kinsa ra may malangit kay mao na iyang ipasunod di man gid siya mo usab ana kay matud pa niya unsay akong nasulti matuman man gina wa man jud koy pulong nga dili pwedeng tumanon matapos ang langit og yuta pero ang akong pulong di gyud mahimong sayloan o di sa ato pa og moingon ta nga dili na sakto nya di ta mosunod ana
adto tas impierno. Niya hustisya ba na sa Ginoo o dili? Inhustisya. Mao na ang Ginoo, inhustisya kayo siya nga pagka-Ginoo. Sa yunan ka nang napasesugo lain, moingon siya pagpakamatay para sa imong gihigugma. Pagka-inhustisya, nahigugma na ka, magpapatay pag yun. Ang dangata na to ani, kung mao ni atong batasan, na mapariha kita aning unang pagbasa, sinabot nga dili ta niya gusto ibaligya ang iyang katong iyang gamay nga parasan. Nakuha pagis hari, namatay pagis nabot. Mao na gusto tingalis Ginoo. Mga igsoon, ambot ang Ginoo nato kay usaman siya ka Ginoo sa gugma. Wa gid siya gisulti nga inhustisya. Kay ang Ginoo gugma man. Unya ang gugma dili man malipay sa inhustisya. So mao gini ang tinuod nga hustisya. This is the true justice kaning gisulti ni Kristo karon. Kadang atong gitan-aw nga murag hustisya dinis kalibutan, sa tinud-anay maunay inhustisya. Sa tinud-anay gyud nga pag-analyze. Ngano man wa kay ko kahibaw sad, pero mingon lang jud kong hustisya because God is a just judge. Just judge. Wa gyoy inhustisya niya bisan gamay. Ako na lang ning hatagan og gamay nga paghubad, pero dili gini siya maoy lungtad kayo ani kay pila ra man say ako maabot in town. Ang ako aning napamalandungan nga kun ang Ginoo ba mianhis kalibutan aron pagluwas nato sa sala, ang pinaka-inhustisya di ay kung kita magpakasala lang gihapon bisag gipakamatya na ta Ginoo. Ano bang ang Ginoo nagpakamatay na nato para mawad-an tag sala, unya magpakasa lang gihapon ta. Mura bag 40 na nimong ligo sa imong anak aron malimpyo, nya iniguman nimong ligo mulunang lang gihapon dito sa abog ngadto sa lapok. Nya imo na sang ligoon, igok yung kang nakahumag ligo, ilisa na ni mo bago, muambak na sa dito sa lapok. Ano sa na? Malipay ka na? Dili no? Nya maingon man ang imong anak, malipay man ko ani ma. Kalipay man ako magligid-ligid sa lapok. Magduwa diya sa lapok. Yan siya, purti na akong antos in taon dongoy og ligo nimo. Ana, nganong muambak pa mangyud ka diha? Amo na ang ingos Ginoo, nagpakamatay na siya nato, nganong magpakasa pamanggid ta. Nakaron unsaon man paglikay sa sala, sama sa gibuhat ni Kristo, higugmaa ang kadtong mga makasasala. Inihigugma natos mga makasasala, dili na ta makasala. Kinahigugma naman ta nila. Pero kadtong makasasala nga imong gihigugma, dili to mo higugma nimo immediately. Iya usa kang patilawon sa iyang pagkamakasasala. Ana. Ang imong bana nga nangabit, nya mosuyo pagyod, sala man na. Igabot sa inyo, tamparoson ka ana. Kay sala man na ang iyang gibuhaton, tamparoson sad ka. Nya moingon ra kanyang I love you very much, tamparoson na sad ka spikas. Moingon lang yapo kang till death do us part. Purti nang sa imong bana, pero ikaw nakasaha ka. Wa ka kasaha. Ang imo rang bana mo nakasala. Nya mga 30 ka tuig kaniyang balik-balikang tamparos. Wa jud ka kasaha. Hangtod yun nga na-converter gid siya og nahimo na siyang buotan, nagbasol na siya. O di nagbuntog na nimo ang sala dito niya. Nya wa pa jud ka kasa, unsa man na, hustisya or inhustisya. Muy klaro eh. Bidang lang ta. So mga igsoon, ang atong gisaulog mao ang Corpus Christi, ang balaang lawas ug dugo ni Kristo. Dili aron atong tan-awon,
Dili aron ato lang luhod-luhuran, nya magsigitag hikap-hikap, nya hapyod-hapyod sa atong lawas, tungod kay naay gamilagro nga wa madunot nga lawas og dugo ni Kristo sama dito sa lansyano. Dili na mo itumong, dili ni iya pagpagarbo nga tanawa akong lawas. Ana, dili pa karon ba nga daghan kay magpagarbos ilang lawas. Igo bitas COVID da wa na lagi pagarbuhay. Siging tap-taps naong na may daghang kay magpagarbos yang naong unsa kanindot iyang lipstick, unsa kanindot iyang makeup, baatan bitaw ng mask nga wa gi ayo tan-aw da pulos lagi mo murag mga ninja. Ang pasabot ba ayaw kayo palabig focus sa lawas. Ang tumong anong gisaulog sa simbahan kining Corpus Christi mao ang pagpahinomdom nato nga ang tinuod nga pagkaon kana bang atong kalanon ba mao ang iyang lawas og dugo. Mao ginay tinuod nga pagkaon. Saman mudawat mo nga ang tinuod nga pagkaon mao ang lawas og dugo ni Kristo. Tubag. Istoryahin. Karon ini gumagmisa unsa may inyong pangitaon dito sa inyo? Lawas og dugo ni Kristo o inununan og sardinas? Unsa may inyong pangayoon sa barangay kung wa na mo dito makaon sa inyong balay? Lawas og dugo ni Kristo o bugas og amelioration? Unsa maroy inyong gilalisan? Lawas og dugo ni Kristo o galalis mo pilay bahin sa yuta nga gibilin sa inyong ginikanang namatay na? Kana ba? Kay usahay ra ba no? Murag ang atong hunahuna nga maoy tinuod nga pagkaon kanang mapalit og kwarta. Kana bang mga butang o mga tanom sa kalibutan munang igihan kita sa atong tanom. Hasta gani imong kaugalingong bayabas nga miturok ra ginadiha kay gitangag sa langgam. Igihan kay kas bunga. Ako ning bayabas. Nya kanang tubig bisag ni tubod ra ginadiha kay pagbuot sa Ginoo tungod lang kay nasakop sa imong yuta di jud ka manghatag kadto silingan. Ako nang tuburan kay nasa akong yuta. Awa mo maginingon ana. Ako nang puso, ako nang dipwil. Ya, ug wa nay tubig nga ipagawas des Ginoo. Sige kag bumbas imong puso, musigan lang ng mata nimo, wa gyud nay tubig. Nya, ang samdi angay naturong paningkamutan, maglumba unta ta og kaon sa lawas og dugo ni Kristo. Kining lawas og dugo ni Kristo, gitagaan na ni siya introduction diri sa Old Testament sa kasinatian sa mga Israelita. Katubitang dito sila sa disyerto, mo'y gihisgutan diri karon sa unang pagbasa, nga wa na sila'y pagkaon, gitugutan sa Ginoo nga gutumon sila sa lawas nung pagkaon, nga sige na sila reklamo, sa may gibuhat sa Ginoo, gipauwanan sila og mana. Gitawag to nila og food from heaven. Kay nag-uwan man, gikas langit. Niya, sige sila kaon, tamis-tamis man to, madara magkanog diritso. Uy, gimingaw naman po sila karni. Siya, uy, wala naman sa'y karni. Kung saan naman siya itong buhaton, ani? Siya, ngita na po sila karni. Reklamo na sa sila sa Ginoo. Saan ka mangitag karni dito sa disyerto, nga pertimang, may mga, kuan dito, mga baboy, may karnero dito. Gipadadaan na po sila sa Ginoo kanang mga tukmo. Kada adlaw na ay mga tukmo mo ato porting daghana. Nya bluos lang sila ihaw dito. Gitawag ya po to nilang food from heaven. Kay wa man sila kibaw diin gikan. Ang ilang giingon hinatag sa Ginoo. So kana bitang mga pagkaon nga gikas langit, dili na nato ma-explain. Dili masabtan. Nakaron si Kristo pagkatao na niya diri sa atong ebanghelyo, mihatag siya og tinuod nga kahulugan sa gitawag og pagkaon nga gikan sa langit. Ningon na siya, ako mao ang pagkaon nga gikas langit. Kadtong inyong gikaon dito sa disyerto, di gito tinuod. Daratos hangin. Pero pagbuot gyapon to sa akong amahan,
Pero ang tinuod gyud nga gikas langit mao ako. Kay ako manginanaog gikas langit matud pang Kristo. Nga karon nihangyo siya, kaon mo sa akong unod, inom mo sa akong dugo. Wa na sila kasabot ani, mao naglalis sila. Ug kanang inyong bana, kamo mga asawa, moingon ang inyong bana, day, ako ang tinuod nga pagkaon nga gikas langit. Kanang akong unod, imnang akong dugo. Unsa may imong isulti? Isip asawa. Unsa imong itubag sa imong bana? Moingon ka, praise the Lord, mana ka. Salamat sa Dios or amin, mana ka. Uy, tubag mo Dili no. Moingon juga, nayabag ka. Naunsa na ka diya, nayabag na ka. Ana. Mao sad to ang nahitabo sa mga Hudiyo. Gatan-aw gud silang Kristo nga tao parehas nila. Yan ingon, kaon mo sa kong unod. Matud pa diri sa to ebanghelyo, niingon si Jesus, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining maong pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Bisag ako tingali pare man gyud ko, nya moingon ko ron ninyo, ang akong unod mao ni ang tinuod nga pagkaon. Moingon mo, wa na, nalisuan na gis padersiano. Ngano naman na siya, insa naman na iyang gipangyaw-yaw. Mao na si Kristo ilang gitawag og nabuang, giyawaan. Pero tinuod bang gisulti ni Kristo o dili? Sure? Amay. Diri sa atong unang pagbasa, nihatag nag-introduction ang Ginoo pinaagi ni Moises. Niingon si Moises nga kaning pagkaon nga gihatag sa Ginoo ninyo, bunga ni sa inyong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Bunga ni sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Pag-ingos Ginoo, lakaw mo, nang lakaw masan mo. Pag-ingos Ginoo, adto mo aning dapita, nangadto masan mo. Ni sunod man tas pulong sa Ginoo. Di ang tinuod ay kuno nga pagkaon, matud pa ni Moises, dili ang pagkaon nga karni, kung dili ang pulong sa Dios. Katong bitang ningon siya, ang tao, di ba, gi-repeat man na ni Jesus katong during temptation, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kung dili sa matag pulong nga gikan sa bakba sa Dios. So katong mga tukmo, katong mga mana nga nangahog dito sa disyerto, tungod tos ilang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kuha ninyo, nakaron, unsa may pulong sa Ginoo? Ang akong unod mao ang tinuod nga kalanon. Kana ang akong unod. Kinsa ang nagsulti ani? Matud pa niya, ang anak sa tao. Kung mukaon mo sa unod sa anak sa tao, mabuhi mo. Kanang imong tupad, kinsay nanganak-anak, baboy o tao? Sige, lingi Kinsay nag-anak-anak, tao o baboy? Tao. Katong tuaro na hibilin sa inyong palahubog kay tanan, kisay nag-anak ato? Inanak ya puntog tao. ikaw nga nagsimba karon, kisay nanganak nimo? Tao. Di sa ato pa di ay kita di ay matag usa nato mao di ay ang flesh of Jesus. Tuo mo dili? Too. Isrugatan nimo to. Ikaw ko nakahuna ko ani ba pag ingon bitaw ni Hesus, unsay imong buhaton ngadto sa imong isig katao, mao sad nay imong gibuhat nga rinako. Diha pag ito'y giingon si San Juan sa iyang suwat, San Juan Evangelista, ang tao nga mag-ingon nahigugma sa Dios, unya nagdumot sa iyang isig katao, bakakon. Kay unsaon nimo pag-ingon nga nahigugma ka sa Dios nga dili makita, nga di man gani ka mahigugma anang imong isig katao nga imong makita. So ang tinuod ang pagkaon nato kanang atong tupad. So karon during sa communion, pag pinahitay mo diha kay tinuod ng kalanon kana imong tupad mo nay kitkita ay mo nay tinuod nga pagkaon kay humantag gibunyagan na himo naman tang alter Christos. Linatin man nga
pagkasulti, ang meaning ana another Christ. Kana bang buhi nga Kristo? Kaya di naman makita as Kristo. Buhi nga Kristo kanang imong tupad. Kamong mga bana, ang buhi nga Kristo kanang inyong asawa, muna kanaan nagmayo. Nya kamo sang mga bana, kamo sang mga asawa, ang buhi nga Kristo kanang imong bana, bahala naghubog na kita kanagyon. Ana. Mawapita na kanang inyong bana, nya moadto na nga tong mga bar, basig maabli na narong mga bar, nya masipyat na dito, makakita sa na ditong altar Christos nga gasigig sayaw-sayaw, nya iya nang i-check-in, kusog man kay tumamaak. So iniguli ninyo iniguli niya wako kasuwayan na. Iniguli niya sa inyo, daghana kay siya pinaakan, moingon dayon ka, ala daghana di ang nikao ni Kristo. Di ka masuko sa imong bana. Unsa man? Gi-share lang nimo imong bana kay dunay mukao ni sa lawas ni Kristo. Nya kamo sa mga bana, in kasog inyong asawa daghan sa kay pinaakan. Kaya usay magpapaak ra ba sana sila? Makapaak gani usay ang pari ana. Magkumpiyansa yun, kapaak eh. Ayaw na sa kasuko. Ingna lang sa dalan, kaon ng dahil ni Kristo dahil akong silingan. Sugam kaon eh. Lago maning liog sa kong asawa. Adi tingali na mo'y saktong pagkaon eh. Unsaon man nato pa. Unsaon nato pagkaon si Kristo, pinaagi sa pagsunod sa iyang mga pulong. Ang iyang pulong mao'y paagi sa atong pagkaon. Nakaron unsa may pulong ni Kristo aron magka kinananay tantanan, ingon siya, ang kinadak-ang pulong mao kini, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Kana diyang pagkaon mga igsoon, nagsugod gid na sa gugma. Kana bitang tao nga magluto, nagakusmod ang naong, kan ang iyang linuto. Wag lami. Bisag unsa pa na siya ka expert bukaon basta galagot ang sige buang mo animal mo katapulan mo dagko ako le sige kun sig luto dinhi sige ana kan ang iyang linuto wa gyud lami. Pero tan-awa ng tao nga di hapit ka baong muluto pero tungod sa iyang dako kay gugma bungas gugma magluto siya ang makakaon ana 40 ginang lamia bisag 40 pang parata lami kayo na kaya nga naman bungas gugma mo na gitawag nila labor of love. Mo na tinuod nga pagkaon mo na mulami gyud ang atong kinabuhi. Matud pa ni Kristo dili na gyud mo mamatay, pasabot anang dili mamatay kana bang dili mawagtang ang atong kalipay kay kanigong life o maghisgot tag life dihas Bible usas meaning ana is happiness. Mao bitaw ang langit gitawag og eternal life or eternal happiness. Kay ang meaning anang life, happiness. Usa na sa meaning ba? Unya, niingon si Kristo, kung mukaon mo nako, pasabot, magsunod mo sa akong pulong, dili mo mamatay. Ang pasabot, dili mahunong ang inyong kalipay. Ana, muna ka ng mga tao nga magsigig higugma, tanawa ang naong, smiling. Magsigi na silang kanta-kanta. Usay ang ikanta na, moingon, paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap lang ba? Sa to? Nag-iisa. Ana, no? Nya kami mga pari, lahim sa may kantahon, maingon sa mi, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Ngayon na madre ka na. Di madre. Di lang yan ang madre. Kay sabantas mother superior. Kanang kanang mga minyo, mausan na, mahigugma silingan. Mutawag na lang na sila og guhit ng palad, no? Ito ba ang guhit ng aking palad na akong napili, mangtas basta ng mga mangtas. Porting yawaag naong, pero unsaon man yun, nga mao man akong napilian, pakamatyan ko na ning yawaan ni. Kanon ko ni, pasabot higugmaon ko ni, di ko ni siya atrasan. Nga inigsugod na nimong ingon nga higugmaon ko ni, muluag day nimong gibati, mahimo dayon kang malipayon. Kay ang bunga sa gugmang tinuod mga igsoon, kalipay sad nga tinuod.
Mo na si Kristo maghatag natog kalipay nga way katapusan basta magsunod sa ta sa iyang gugma nga wa say sukod ug wa say katapusan. Pagkanindot unta kun mao ni puy-an karon sa kalibutan, mawa gining COVID kay love conquers all. Power of love. Mao ta nang ganahan kay ko maminaw anang kanta ni kisa nagakanta ng Power of Love si Celine Dion. Oh, Power of Love. It conquers all. Mao nang COVID layo ra kay ni siya sa gahom sa gugma. Mao na sugod karon paghigugmaay na mo ha. Nya usag istimaan nga nahigugma ta sa atong silingan kana gyung di na ka mangural sa imong balay. Oh, tantangan na inyong tanang kural oh. Mawa ning COVID. Lagi. Og di mo mutuo, yawanon mo. Kuan kural aron nga ang inyong silingan libre kay moandas inyo aron mukaon. Ngana, yang sunod nimong kuaon kanang lock sa inyong doorknob. Kanang inyong doorknob kuan na aron nga sudguwa ang inyong silingan. Saman, okay dili. Tanawas Kristo nangural na ito. Ang mga apostolis nangural. Si San Vicente Ferrer nangural. San Roque nangural. Wa, open sila. Hangtod gani, ang ilang kinabuhi open to the point nga gilansang si Kristo sa cross okay ra gyapon. Pero kita karon minus kay taan ang maong gugma. Puy inang maong gugma oh. Di ba porting nindutas imong kinabuhi. Sugdi na karon inig humas misa. Kaning gitudlo ni Jesus nato mga igsuon nga ang tanang maayong buhat sa mas pagampo, pagtabang sa kabos, pagpuasa ug uban pang mga buhat nga maayo kinahanglan gyud kuno nga buhaton nato sa tago dili gyud ipagarbo. Sukwahi kayo ni sa paradigm sa kalibutan, sa pamaagi bas kalibutan ba? Kaya ang atong buhat nga maayo dinhis kalibutan, normal gina nato mga tao, apil na sad ko ana. Kana bang gusto kita nga makita? Gusto ta nga daygon. Ambot og wa ba kanimo sukwahi sa giingon sad ni Hesus nga kamo ang asin, kamo ang kahayag sa katawhan. Kinahanglan inyo yung ipakita ang inyong mga maayong buhat. Wani mo sukwahe. Nya karon niingon na siya, himua ang tanan sa tago. Nya atong pagingon niyang kamo ang asin o kahayag, ingon sa siya, ipakita gyud ang inyong mga maayong buhat. Ay may tinuod ani ron. Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw unsay tinuod na ani. Wa man tingali ni magkasumpaki kun ato lang yung tagaan og pamalando nga dili magkasumpaki, pero kung atong tagaan og pamalando nga magsumpaki, si Hesus ra pod maoy nagunay-unay og kuan sukwahi sa iyang gusto. Ingon siya isangyaw ang inyong mga maayong buhat, ipakita gyud. Unya karon ipatago na sa noon. Buton saon ni pagsabot. Para nako mao ni siya ang gipasabot ni Hesus. Ang ato bang disposisyon sa atong kasing-kasing o hunahuna na magbuhat tag maayo, pero ang atong kasing-kasing o hunahuna dili gusto nga daygon ta, kung dili ang atong paningkamot nga daygon ang atong amahan nga tuas langit. Nga siya mo'y daygon sa Ginoo ba? Kaya mo to'y sumpay ni Jesus, siya ipakita ang inyong mga maayong buhat aron magdaig ang katawhan sa inyong amahan nga tuas langit. Nakaron unsa may atong disposisyon inighimo nato sa atong mga maayong buhat. Unsaon man? Kinahanglan nga ang ato ra gyung tagaan og focus nga dili unta ta sawayon sa mata o sa hunahuna sa atong Dios. Kana bang dili nato i-attract ang mga matas taos kalibutan, pero ato gyung paningkamutan na makapahimuot ta sa atong amahan. Nya mao na ni siya nga kung magampo ta personal, nga personal na tong pagampo ba?
Wa man kay kuyog. Ingon ani, musangyaw kita sa pag-ampo kay kuyog man ta. Di kita manira og kana na ang pultahan. Pero og ikaw na lang usa mag-ampo kay naa man kitay gitawag og personal prayer. Ayaw na lang pagbarog-barog diha nga mura kag magpakita gid ba nga naghimo ko sa akong personal prayer ana. Ayaw na lang matud pa ni Hesus, panirado na lang dito sa imong lawak kay wa man ka magkinahanglan nga daygon ka sa imong isig ka tawo. Mausad na kanang pagtabang, kanang paghatag ba og mga hinabang. Imo man na personal nga desisyon. Pero kung grupo ta, pananglitan usa ka parokya, manghatag ta dito sa prisuhan, manghatag ta o para ba ta kapanghatag dito, niya manghatag ta ngadto sa mga kabos, rama to mga hinabang nato sa katong panahon nga wa pagyoy mga makaon kaayo. Karon naanad naman tang way kaon, so di na lang sa tamo hinabang. O magkuyog ta ato di siyempre makita kita sa mga taong tunol ta atong ato mga pinutos-putos kay parokya man ta, grupo man, barangay inana or munisipyo, magkuyog man di makita gina siya. Pero ang imong kasing-kasing dili aron magsangyaw nga nawa ngilngig kami gyud mo ngilngig kayo daghan mi panghatag. Pero kung ikaw rang usa mo imo hinabang na iniduol ni mong tao nga ni hinabang, ayaw na lang sag i-publish tingali oy nya imo pag yung video-videohan sa cellphone nya moingon padayon ka miduol nako ang usa ka tawo way balay o karon ako siyang gipadayon sa among balay nya imo ding video-videohan nya mo like dayon million dayon. Ayaw na ana, di ba? Kay imo man na personal ang amahan na lang, ayaw na lang ang mga social media mao'y padayiga. Kay buhat man nga maayo. Mausad ang pagpuasa. Kanang pagpuasa, kaning fasting, personal man na nato. Malipay ana ang Ginoo. Ayaw na lang sa dog matud pa ni Hesus, gubot-gubuta ang imong naong. Parehar sa daan ng buhat nga maayo nga personal. Panalitan ron, bana mog asawa. Bana bag asawa ba? Kanang pagpasaylo ni mo sa imong bana tungod sa iyang sala nga nangabit. Personal na nimo o communal? Personal. Imong personal nga. Ayaw na lang nag-isulti sa imong ugangan or isulti ngadto sa imong mga igsuon, sa imong mga higala nga, sus akong bana, buangon kay nas tanan, nangapit, akong gipasaylo akong gipasaylo. So, oy kanindot gud nimo, nga imo dayong i-post sa Facebook. Ana, sakit kayo ang pagpasaylo ani mga hudas atong kinabuhi, pero nahimo ginako ang pagpasaylo sa akong bana. Ana, maging sino ka man, mamahalin kita. Na may uban ningon ana, nang iyang gugma siyang bana o siyang asawa, i-post sa Facebook. Ayaw, personal na nimo, higugmaan na imong bana, kuyog sa iyang kabit. Ay nalang ipanabi. No? O nyaron ko nang imong bana, mangulata nimo, unsa may maayong buhat diha. Kanang pagsunod nga kung tamparoson imong pikas aping ipatamparos lang pikas nya pagpakamatay para sa imong gihigugma o kana mayong nga buhat ay nalang nagipanabi ngadto sa imong kon magikulata ko sa kong bana ay sawaan na lang na tanang mga kumo o mga pati diha nga ikaw rang usa ay nalang pagsaba-saba. Oy magsagit-sagit ikaw pistiha ka ikaw animal ka moabot man ngadto sa silingan ang mga tingog ay imo na nang gisangyaw. No, ayaw na lagi sangyaw. Utong na lang diha, lagubo gamay, nya utong-utong, hangtod yun mabugto imong ginhawa. Pero secret lang. Pero ang imong amahan nga tuas langit, nakadaig ni moy, nana, kay maayo man nga buhat. Ang pagpasaylo, ang paghigugma, o ang pagpakamatay para sa atong gihigugma. Unsa may sunod ani, tagaan tas Ginoo sa iyang presensya, sa iyang gahom. Muna si Elias sa unang pagbasa, gidumtan ni sa mga tao, gidumtan ni sa hari katus Akab, gidumtan ni sa mga propeta nga 450 kabuok, gitunglo ni sa mga tao, siya na lang usa gasunod sa Ginoo. Pero tanawa, sa ending siyang kinabuhi, wa gid siya magpagarbo, nilakaw gud siya ngadto sa layo kay kahibaw siyang kuhaon siya sa Ginoo. Chariot of fire, kanindot ana, nakuhaon ka, Ginoo mo'y musugat nimo, mga anghel sa Ginoo mo'y musugat, pero wa siya magpagarbo sa 50 ka mga propeta o mga tao. Minglabang siya ngadto sa sapa sa Hordan, mitago siya dito, luyo ni adtong mga bungtod, aron di makita sa mga tao. Nikuyog lang sad si Eliseo, di man gyud mubuwag.
Yung siya lagi kuyog nako. Yung siya nga di jud ko mugbiya nimo. Usa ka buok nakakita si Eliseo. Nya ang iyang gahom gipasa niya ngadto ni Eliseo. Nahimo siyang gamhanan tungod kay ang iya ra gyung gipahimuot, ang iya ra gyung gitagaag dako kayong pagtagad nga matuman niya og malipay ang Ginoo sa iyang gibuhat, dili ang mga tao. Siya na lang kung usa ang nagtuo Ginoo, ang tanan galagot na niya. Sige lang yapon siya tuman og diha dapita gitagaan siya gahom sa Ginoo. Muna kita sad karon makadawat pud tag dakong gahom gikas Ginoo, labi na gid aning gahom sa pagsumpo aning COVID-19. Kung ang Ginoo mao'y atong tagaan gyud og focus nga atong pahimuton, dili ang atong isig katawo. So kining atong mga project dinhi sa atong simbahan nindot man itan-awon, pero mayon taog ang atong intention ani nga malipay ang Ginoo, dili malipay ang tao. Muna pasalamat ko sa atong mga donors, natay mga donors nga dagko silang panghatag oy. Nya moingon, Father, ayaw lagi suwat ako ngan ha. Ibutang lang na diha anonymous. Wala sag malipay sa ko kaysa kana bitang mangita gyud sa resibo bitaw unya pamisa unya nay pamisa ba magpabisag ka lag unya man og dili mayaw-yaw diri ang pamisa dadaan jud kag resibo ngano mo man ni mention na akong kalag dili ni ron malangit kay wa man dinimo yaw-yawa dili oy kadtong pagkuan nimo nya ma-mispronounce pag diri ang kadtong imong paghatag pa lang nimo pamisa wa na to na recorded na tos Ginoo. Oy, iparol call pa man yun diri sa lektor. Ang lektor pa yun, pag yun ka mo pronounce na samot. Ay, pagsalig diha. Pagsalig sa imong kinasing-kasing nga pag-ampo. Ayaw na lang ng basa-basa mo bitaw nga din na lang sa tamo mention yun kaayo. Kay ano man, haron malipay ang Ginoo. Diha pa jud toy donor nato karon. Ako nalipay kay ko niya. Sa pader sige jud kog paminaw na imong wali nga kun mo daygo na kita sa mga tao ma-forfeit dayon ang atong gihatag. Ingon siya ba? Isa mo na kani akong gihatag pader, ayaw jud kog i-mention aron dili ma-forfeit ang akong reward sa Ginoo. Nako sige, pun-i pa niya ni kay daghan pa kag reward sa Ginoo. Ay lang yung isulti. Ipun-i lang nig daghan pero secret lang aron daghan kag reward. Ana na siya, di ba? Klaro.